I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kung mahilo na pa ang panahon. Kurunding, langga. Oh, Dong James. Noon sa iyo. Subo lagi kay kag naong. Wa ka ba sa nangutang nimo? Ni. Wa matubag. Chelsea. Langga. Dad? Ngano? Noon sa ka, Dad? Noon sa day ka? Pagsulti do pa. Saman, lain mong pamati, lain mong kabuhi. Kaya ato hilutong dang duot. Ganahan lagi ka. Ayo dayon. Salamat anak ito, Randing. Okay ako. Uso doon ako. Mag-ilis. Tito, noon sa to si Daddy. Noon sa kamanoy, diri ka man mangutang na ako nga. Wa man tong butubag, di ko ako ipangutang no. Nakaluha lagi to siya. Oo, mo bitaw. Pero, masulti na tigali ito siya ni mo day chills. Kanang kamula. Mata na lang ko. Punta na alas daddy ni mo daon sa siya, ha? Sayri lang niya ako. Oh, Tito. Minta si Daddy sa sofa. Unya, nagpiyong ang mata. Mura nang naguol kayo iyang naong. Dad? Oh. Lapad ang imong Hiluton ta ka. Okay ako, langga. Ilang ko kabalaki. Promise? Okay ra ka? Dad, Oh, okay lagi. Okay ako. basta, nahadlok baya ko. Ha? Kasi nadlok. Okay ra lagi ko. Si Mami din mo. Wamin siya pag-abot na mo ni Tito Turanding. Nag-away gihapon mo? Huwag man may mag-away. Dili ba? Nagtingog na mo? Oh. Ha? Sa itong pangutanan ni mo? Kana bang nagtingog na ba mo pa? Kana bang nagtagad na ba mo? Murag, ako ra ba'y nakaingon ato? Nga maungawa mo magtingog. Okay, angin kabalakan lang ga. Ayaw ka problema ni anak. Okay? Tuwa day pagkaon nga akong tuwa sa auto. Ang kuha na ito palihog. Para dinner to na to. Ang yawi sa auto? Nasa divider. Okay, Dad. Hindi kasi Milan eh. Ganun ko pa siya dito sa bahay. God. Unsa kay ang batiun kung masayod siya niini. Unsa ka? Na, mas nasayod ka Milani kung unsay maayo para nimo. Ayaw pagsalig ang imong bana, why ayo. Dili na ko magdugay, ma. Kay inaarong orasa, miabot na to si Chelsea og Turanding. Tingalig mo sulti to si ang daddy nga wa pa ko pag-abot niya. Storyahan pa to nako. Ay, na sige Milani, lakaw na. Basta kay balitain niya ko anang imuhang plano ha, kung unsa gyud. O lagi, ma. Basta nga to nga ayaw lang usa pag-istorya sa akong mga igsuon og ni Papa. Ihilom lang usa nato ni nila. Pasakyon ta na ka. Ayaw na lang, ma, kay magtaksir ako. Aron maabot dayon ko sa bahay. Na sige, mao man ka ha. May na lang kaya nakaamgo na gyud si Milani sa iyang nahimong sayo. Kung nga nung si James pa ang iyang giminyuan, ug dili katong kanho nga gusto gyud untang mga sawa niya. Kaya kung kadto pa untang kanho ang iyang naminyuan, gawas nga hamugaway na unta ang among pagpuyo. Why siguro kung tuan na Miss America karon magpuyo. Ni Amanda daghang miss calls ug messages si James nako. Wa niya na ako mamatik di kay na silent mode na ako nga akong cellphone.
Ay, shit. Tuan na dahil siya sa bahay. Sa'yo ko no siyang nauli. Ngano ka? Huh, milagro. Ug tuan na po dahil ko no sa Chelsea. Klaro na lang. Ako na sa bangilang istoryahan ron. Di na may nungdanon nga, replyan ko pa siya. Kay buot kong dili mawa sa iyang huna-huna nga sayop ang iyang pag-influensya ni Chelsea. Nga dili ko maayo nga pagkainahan. Ang nakaapan ug makalagot, kay dili gud siya mo angkon nga gi-influensya niya ang among anak. Ug mao ni rason kung ngano naka-decide ko. Nadungagan ang akong tingwa nga mo gawas gyud. Nga mo abroad ug adto na manarpa ako dito. Tan-awon ta lang unya, James. Tan-awon lang unya nato. Labani ba yung ko dadakon kasabaan ko ni Mami Melanie? Chelsea langga. Nasayod kay gid ko ang sakaw kam kamahal si mami nimo. Ug dili ko gusto nga tungod lang sa jutay nga dili pagsinabtanay. Maguba ang atong pamilya. Sayod ka gyud nga wa ko ikaw gi-influensya. Aron mas maduol ka nako kay ngadto niya. Nahinumdum ka ba nga misulti ko nimo ug dili maayo batok ni mami nimo? Nakabati ka ba? Nga misulti ko og dili maayo mga butang para sa imong inahan? Wa, Dad. Kana tungod kay mahal ko kay kamo. Kay gipakasama ko kamo nga akong bahandi. Nga dili ko mabuhi kung wa kamo si mami nimo. Pero, ikaw raman ang nagpangga na ako, Dad. Si Mami dili man. Ay pagsulti yun anak lang ka. Nasayop kasi mong gituhuan. Dili manggol ko niya pinangga, good. Uspon ako, Chelsea. Mahal ka ni mami nimo. Nahibawgi ka anak. Kung nga nang layo siya para nimo, kada tungod kay usahay may mga higayon nga busy siya. Inungdan nga mo'y gusto na kong mahitabo nga inig abot niya nga magka-istorya ta ninyo ni mami nimo ug tarong heart to heart. Ug hangyon ko ikaw, Chelsea, langga nga ayaw wad ang imong respeto nga to si minahan. Kaya nahibaw ko, nasayod ko nga dili gid hitopngan ang iyang pagmahal o pagpangga nimo. Oh, Dad, may taxi nga miabot. Basin si Mami na nang miabot. Nadlo ko. Kini anak ka, wa kay angay nga kadlo ka ni mami nimo ha. Wa. Diyan ka gikanan. Ngano? Nagduda ka? Wa ko mayngon nga nagduda ko. Wa ko masulti ana. Ang ako nga nangutana ra ko nimo kun din kagikan. Ug sa may labot nimo kun din ko gikan. Han, Han. may mo siguro mag-istorya tang hinay? Ayaw kog tudlo James. Sorry. Human sa imong pag-influensya sa imong anak batok nako. Karon ka pa makauna-una nga magpaubos o magpaluoy-luoy? Han, kundi ko masayop. Mangayok og dispensa nimo. Pasaylo ako. Sayon ra kayo pagpangayo og sorry, di ba? Sayon ra gyud kayo, James. Pero imo nang giguba ang akong imahe nga to ni Chelsea. Dito sa atong anak. Ang maugid na ako gikalagutan ni mo, James. Maugid na nakaguba sa akong pagtanaw ni mo. Maugid na ako gimahaya ni mo. O dili ka makabasol na ako kung nga nung naingon ko ni inidiya ni mo. Dili o dili gyud, James. Dili gid sa mga tao higayon ako nga makapasabot. Bisan ko nagpaubos na ko. Bila ni, nganong di ka man mamati na ako. Nganong wa ba man nimo makita ang akong pagsakripisyo alang nato isip pamilya. Nganong nabutaan ka man sa sayop nimo pagtuo nga gi-influensya ako si Chelsea nga atong anak. Yung kasilagan ka. Nga ugwa ko magid ka na buhata.
Ginoo, tuloy ko si angin akong buhaton. Hinultuli ko. Kung diin ko nakahimog sa'yo, maluoy ka, Ginoo. Oh. Langga? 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 Anong mihilak kang mayo? Ang sinita mo ha? Ngano langga? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!